maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong uganang. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagiguban. Welcome sa atong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Kumusta? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kadaugan, naa mo kanunay sa panalangin sa Dios. Nasahid kita nga ato ang pagampo ngadto sa atong buhay nga Dios alang sa usag-usa, dili din na isalikway sa Dios. Sa atong pagsugod mga igsoon, nato ng atong ablihan diha sa pagampo ngadto sa atong buhay nga Dios, ug akong gihangyo matag-usa nga magpasalamat ta sa Dios, muhatagtag mga pagdaig tungod sa pagkamaayo sa Ginoo sa atong ginabuhi. Atong hinumduman nga unsa may ato ang nabatonan na angkon sa atong pagpuyo nining naong sa kalibutan, gikana sa Ginoo. Ang Dios nagtiyal na ana, piniyalan ta sa Dios. Unsa may ato ang nahuman, unsa may atong gitrabaho, unsa may ato ang gihimo niining naong sa kalibutan, kanang tanan mga igsoon, gikana sa Dios. Ini atong kinabuhi, mayong panglawas. Ang unsa may naa sa ato ang kaugalingon, bisan sa atong pamilya, sa atong trabaho, negosyo, kanang tanan, gipiyal na sa Ginoo. Kay aron atong magamit sa pag-alagad sa Dios. Kung nagmadaugo, nagmalamposon ta sa pagbuhat sa mga bulaton nga diin atong nahuman karon, atong pasalamatan ang Dios kay nahuman na siya tungod na sa pag-uban sa Dios atoa. Iya tang giproteksyonan, mao'y hinungdan walay mga problema, walay mga disgrasya, o gilayo ta kanunay sa mga dautan. O atong pasalamatan ang Dios kay gipasinati na sa Ginoo sa tuwa aron ato siyang mapasalamatan, ato siyang mapasidunggan. Dili na to kalimtan ang rason nga nung gibuhi ta sa Dios sa kalibutan aron modaig ta kaniya. Sa sulat ni Propeta Isaias 41, 43 masiguro na nga nag-ingon nga ako'y nag-umol, ningon ang Dios, ako'y nag-umol sa ako mga katawhan aron modaig sila kanako. Kay ikaw ug ako alang sa Dios. Mao na hinungdan nga dili ta malimot sa pagdaig pagpasalamat, ilabi na sa atong panag-uban karon. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa kadaugan, sa kalampusan, sa panalangin, sa tanan Ginoo nga naangkon og nahuman namo nga mga buluhaton ining adlaw. Nagpasalamat kami tungod kay ikaw ang Dios nagproteksyon og nag-uban kanamo. Imo kaming gigiyahan, ikaw ang Dios nangulo kanamo nining adlaw. Tungod sa imuhang pagpanalangin o pagproteksyon, walay bisan unsang mga problema o bisan unsang dautan nga nakahilabot sa matag-usa sa among kinabuhi. Amahan, salamat o Dios sa imong mulay hunong nimong pag-atiman. Ug niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Dawata o Dios ang amo ang pagdaig, pagpasalamat sa imong pagkamaayo. Dios ka nga walay sama, Dios ka nga mahigugmaon, maluluyon, mahinatagon, ug Dios ka nga kanunay nagsaad nga kami imong panalanginan, imong ubanan, proteksyonan ug dili gid nimo biyaan. Usa amahan, salamat sa imong mga pulong nga sa tanang adlaw sa among kinabuhi among nasinatian. Sa among panag-uban amahan, amo na usab kang gi-welcome. Inang imong mga pulong may among madunggan ug among maangkon sa among panag-uban. I declare blessing sa ngalan ni Jesus nga mo'y amo ang mapatunag maangkon
ang pulong nga gikan kanimo nga mo'y muhatag na usab og kadaugan, protection sa among pagpuyo sa kalibutan. In Jesus name, amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pakiguban dalaygon ng Dios. Iatubang ang mga kalisod, isa ko ba Lagi ko ka-live kaganina mga kaigsunan kay na ako'y lakaw o niya pag uli na ko sad nag-run out sad ang amo ang kuryente dire tunokod bagyo sa kinabuhi ko. ni putol-putol o niya wala na gid ko kabalik, wala na gid ko ka-live kaganiyang buntag o niya kanina sad nga udto agid ko ka Ang pagsayaw, klase sa amo ang pagtuon sa pulong sa Dios. palos ko pagpasalamat. Inungdan kung ugma sa udto alauna hangtod sa alas 2 Ikabalos ko ay amo ang gipangayo sa Ginoo nga magkahisgot ng satmisa mga minsay nga angay namong makatunan. Ikabalos ko nimo. Mayong gabi, mayong pakiguban, dalaygon ang Dios nga magapanalangin ka natong tanan. Ug padayon ang Dios nga magauban ug magtudlo sa mga pulong nga angay natong makatunan. Unay nangutana nako mga kaigsuonan unsay buti pasabot sa Mateo 5:3. Matud pa dinhi bulahan ang niila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Ang kabos sa mga butang espirituhanon kana bitawng uhaw, kanunay nangita, kanunay nangandoy. Ikon ang usa ka tawo kanunay nangita nangandoy sa mga butang espirituhanon nga mo'y gisaad sa Dios. Ang gipakita ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 8, ang tawo nga maghuna-una kanunay sa mga butang espirituhanon moabot kanila ang kalinaw ug kinabuhing dayon. Kay ang tawo nga kanunay maghuna-una sa mga butang espirituhanon makapahimuot ug mutuman gyud na sa balaod ug pagtulon-an sa Dios ug maunay gidiskas ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 8. Muna niingon si Jesus mga kaigsuonan, bulahan ang mila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon. Atog yung ilhon mga kaigsuonan, atog yung ilhon ato atong kaugalingon mga igsuon nga nanginahanglan gyud tas mga butang espirituhanon. Uhaw ta sa mga butang espiritu ug maunay angay natong pangandoyon sa atong pagpuyo sa kalibutan. Kung tinuod ang nangandoy, maunay atong pangitaon o kita nga tinuod nga nangita, kanunay natong paminaw ng Dios. Ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit, ikabalos ko. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Edgardo Meral. Maayong gabi, Pastor. Salamat nakasunod na sad ko sa imong live karon. Watching Margos sa Tubig, Sambuanga, Margos sa Tubig, no? Salamat kaayo sa Ginoo. Ug maayong gabi sa inyong mga kauban diha ang Dios magpanalangin sa tanan. Si Perly Idera Tugi, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat makabati na sad mi sa pulong sa Ginoo. Nangita mi sa imong live mo Pastor Iban ako bana. Watching from Barangay Gabon, Claver, Surigao del Norte. Mayong gabi ni Dorin Silino. Mayong gabi Pastor ug sa imong pamilya. Mayong gabi uban sa mga tigpaminaw sa pulong sa Dios. Shout out ko sa akong manghod nga tuwa sa Bohol nga si Willa og sa iyahang pamilya. Request ko kanta Tulad ng Agila. Kahimuan kung dilita mo salit sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tukuhilang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang ganito ibayaw, upad sa
Mayong gabi ni Sister Irene Pilosopo. Have a blessed evening kanimo pastor, especially ang balaang presensya sa atong buhi nga Dios. O kanatong tanan nga naminaw karong kaknaa sa kagabi. Mayong gabi ni Sister Gingging usab Simpron. Maayong gabi pastor, kumusta? Salamat na atay klase ugma dalaygon ang buhi nga Dios nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Amonay ako ang gitinguha gyud nga ugma na atay klase. Kay kinibitaw na atay mga lakaw, mga kaigsuonan. Unya naganina sang buntag nagsigisag off and on ang wifi. Paglantaw sa mong anak, wa gyud siya magsiga. Niya na off gyud siya muna nga wala ko ka live mga kaigsuonan. O sa gihapon nagpasalamat sa Ginoo. Minsan pa man kung wala ka mag-uban kay ganina, karong tagnaan nagkuyog-kuyog yapon tas mga pulog mga mensahe ikan kaniya. Mayong gabi ni Sunny Calling. Mayong gabi pastor, request ko kanta diha sa labing duol kanimo. Salamat pastor and God bless uban sa tibok mong pamilya. Mayong gabi ni Noli Prax sa Nico. Mayong gabi pastor, salamat sa Ginoo makapaminaw na pud mi diri sa Lanidsa, Pagadian City, Zamboanga del Sur. Mayong gabi ni Jean Bert Love o si Jocelyn Alboris. Good evening pastor, watching diri sa Trinidad Giholngan. O nagpaabot gyud ko kaninang butag pastor nya wala gyud ka live pastor, karon pa pastor giandam gyud nako ako ang kaugalingon pastor kay nindot gyud kun masulod ang pulong sa Ginoo. Wow, salamat kayo. Si Jimel Reyes, maayong gabi pwede mo request song With All I Am. Pastor, salamat gid kun bless pastor kad sa imo nga bilog mga pamilya. Ay ra ko pasensya Jimel ha sa imo nga request kay diri sa atong programa dili gid ko ka hatag og awit makalangit nga in English. Okay ra gyud Tagalog ug Bisaya, pwede ra gyud kay kung makapatukar ta og in English i-mute sa FB. Makabayulisyon ko sa meta. Si Nars Boyan, maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang viewers, listeners, classmates dinhi sa atong programa nga makahatag kaayuhan samtang nagkinabuhi patas kalibutan. Pastor Gideon, katulo nako nagdamgo sa pastor nga nagdumala kanhi miari kunos balay si pastor og niingon nga paadtuon kuno kos balay nga naay masakiton kay ako sa kunong magbantay magbaylo sa kunomi unsa di ay pasabot sa damgo pastor. Abi nimo pastor gimingaw na chutkos panimbahon og lahi ra bisag magampo magawit maminaw nga naasras balay. Salamat pastor Gideon kay taas na mapulan unya kag basa. Igit po ko mapulan basa kay gikan sa inyong dughan. Importante makaayo. Di ko mapulan basa kay makaayo natong tanan. Ang akong ik-advise kanimo Sister Nars Boyan, usa sa makatabang ginato kanang pag-adtog simbahan. Kaysa ako nang gikaingon ang usa ka agipo nga dili nimo iduol sa usa ka daob ang iyahang baga, magkaupos magkawagtang ang baga kung ilayo nimo ang agipo sa usa ka daob. Mao bitaw na nga ang Biblia nagsulti gyud diha sa Hebreo, ayaw unda nga ang panagtigom sa mas gibuhat sa uban. Kay sa panahon nga kanunay ta nga moadto sa simbahan, madasig ang atong kaugalingon ug makadasig usab ta sa uban. Lamang kinahanglan ang simbahan nagtudlo gyud og nagkinabuhi sa balang kasulatan. Kay kun nagtudlo og nagkinabuhi sa balang kasulatan, maunay tinuod nga punuan ug maunay makapatubo, makapalig-on, makapauswag sa atong pag-alagad sa Dios nga atong ilagaran.
Si Manilin Ariso Giganto. Maayong gabi, Pastor, request kog song hangtod may kinabuhi. Watching Salingit, Bourbon. Salingit, no? Ang Bourbon na ay simbahan diha sa Kadaruhan. With Brad Lito o ni Sister Adi. Si RCL Matundo, maayong gabi, Pastor Gideon. Ang Ginoo makiguban sa tibuok mong pamilya. Og labi na nga na nagpaminaw. God bless ka natong tanan. Request ko og kanta Gipangga ko ikaw. Si Alex Ganso, maayong pakiguban. Maayong gabi, Pastor. Request og awit makalangit kay buti-buti mo, Panginoon. Ngayon ang panahon ng pagpapalit loob sa Kanya. Sama-sama na magpuri sa ngalan niya, at ang kawan ng diablo ay tupukin na. Halika na, humayo na, ipahaya ang tagumpay niya. Halika na, ang magdala kalakasan, siya presensya niya. Ngayon ang panahon, di na uso ang magpakslay. Ngayon ang panahon, dili na gyud uso ang backslide. Sa Kanya, Usa sa mga hinungdan kana bitawng backslide sa tao. puri sa ngalan niya, Usahay mga igsoon, dili kay usahay kasagaran gyud. tupukin na. Kana bitawng mangandoy na ang tao sa kalibutan. Halika na, Kana bitawng mangandoy ang tao sa kalibutan kaysa langit nung butang. bahaya Maibog na gani ang tao sa mga butang sa kalibutan nga iyalang biyaan kaysa mga butang nga adto siya moatuba. Manay kasagaran nga makabackslide. Kay usa ni ana mga igsoon makuhaan ang imong time para ni Lord. Makuhaan ang time para sa imong pagtuon sa pulong. Kung ang tao wala na time sa Ginoo sa pulong sa Dios, mupuli tayo ng kalayahon. Maabot tayo ng mga problema. Mauna nga makapaluya sa tao nga nag-alagad sa Ginoo. Kung walay panahon sa Dios. Awit makalangit diha sa labing duol kanimo. Mayong nga pagiguban ni Alex Ganso. Mayong gabi, Pastor, request ko awit makalangit kay buti-buti mo, Panginoon. Si Vanessa Alviola, Pastor, wa jud ko kapada sa ako nga friends. Gaya ko disco, usa na baya ko ka Kristohanon. Mahadlok ko sa Ginoo basin ako para pasalamat ko sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, Sister Vanessa. Nawa ka padala. Kasi panahon magpadala mangguga, ang mga problema musuday nas imuha og sa imong pamilya. Moabot dayon ang kalisod o dili na nimo mapati ang presensya sa Dios. Sa panahon nga dili nato mabati ang presensya sa Dios, itay taong makaluluoy, naghago ta sa wala nato. Kanang wala nato mabati. Mana nga kung dili nato mabati ang presensya sa Dios, kapoy kayo ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, kapoy kayo ang pagsimba, kapoy tanan ang puluhaton. Pero kung mabati nato ang presensya sa Dios, na ang tinuod nga kalipay, na ang tinuod nga kalinaw, o na ang tinuod ang kayuhag kadasi nga mo'y gikinahanglan sa atong pag-alagad sa mga. Si Jeanbert Love, Pastor Gideon, nagkakalungkot pag hindi makalay, Pastor. Lagi talaga kami nga nagantay. Itano, salamat kaayo sa inyong gugma.
Una nga bisan ako mga kaigsuonan mabugatan ko kung dili ko ka-live. Mauna nga nagtinguha gid ko nga makauban ninyo. Kaganina mga kaigsuonan, wa gid ko ka live kaganina tungod kay ang wifi nagputol-putol. Unya kagabi isad gani naputol to ako ang live kagabi kay ang ako ang monitor usa nag-andar ra, pero ang ako ang cellphone nga gigamit wa na gyud siya makahuman kagabi dugay gyud kong naghulat pila ka minutes kong naghulat hangtod nga na off gyud ang ato ang video. Unya ingon akong asawa napamansay unod, napamansay load, pila ka adlaw pa man isa mahurot kay pag-upa man. Ang naitabo mga kaigsuonan, ako ang giun pagbalik ni balik sa tang wifi. Last 10 naman to kapin, wala na gid ko makabalik og live. Kaganina na ako'y lakaw kaganina ang buntag sayo ug hangtod na uli ko pag uli na ko dinhi ang wifi nawa na sad ang iyang signal na amang gud ta sa bukid ug dili na gid pareha sa syudad. Pero sama ta sa Ginoo kining wifi nga atong gigamit kusog sa ubang wifi kay kuan man siya Starlink man ni siya nga wifi. Og akong ipasalamatan ang Dios bisan pa man kung naay mga panahon nga putol-putol ang signal sa gihapon karon nag-uban gyapon ta. Dalaykon ang Dios mga kaigsuonan nga naghataw og kadaugan. Mayo nga pagiguban ni Sibal Tantina. Request kog awit pastor, Panginoon ako'y iyong tulungan. Wow, no, sige ato ana nga taga-ano niya pagtagad. Si Julina Tuanda, good evening pastor, great day ko sa tanang na minaw karon. Request ko song panalangin. Si Girly Salvia Pigalan, pwede mo request kanta makalangit pastor dito sa cross. Sherwin Dayani Kading, maayong gabi. Jocelyn Alvarez, paapil punta ko sa imong klase ugma pastor. Okay, ako aning screenshot para akong isave. Mga na po masiguro mitanan sa among klase. Pwede rin na akong i-add kung okay pa nga ika-add di ka sa ato ang group chat sa klase ugma. Pero mataghuybis gyud akong klase. Kaganina wa gyud ko ka klase, maoy hinungdan nga ugma mo klase ko ugma. Pero sunod semana ibalhin gyapon nato og huybis ang atong klase alauna hangtod sa alas 2. Og si Rumi Dakias, maayong gabi pastor, dalaygon ang Dios, watching from Malbar, Batangas. Minaw ko sa imong live na ako diri sa akong trabaho. God bless kanatong tanan. Salamat kay Brother Rumi. Panalanginan ka sa Ginoo sa imong pag-uban sa itong programa. Si Jimel Rias, maayong pwede ning pod pa shout out sa ako ang bilog pamilya sa Barangay Bukana, Ilog Negros Occidental. Salamat gid liwat pastor Gideon, God bless you po. Salamat sa Ginoo ang Dios, magpanalangin sa imong pamilya. Ubanan mo sa Ginoo, proteksyonan sa Ginoo, tagbuon unsa inyong gikinahanglan. Awit makalangit ang tod may kinabuhi. Kalibutan uban sa dakong katuyuan inigsudong ko sa kalangitan mga bulanlog kabituunan imong gipahimutan. Alang ka na ko sa kahugawan.
kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kang gamhana, walay arang makatubong sa gugma mo. Kakusuga ngayon pasidunggan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog. Maayong gabi ni Shirley Tumaudos ug maayong gabi ni Novi Ironico. Pastor, good evening. Please ko appeal sa mga prayer nimo, Pastor, na ma-negative ang result sa biopsy. Mag-1 month na ako bleeding o ipik ang gamot sa pastap. I have, Pastor, na ay katuyuan si God nga no iha gialaw ako agyod ni gitugyan niya tanan. Padayon chapon ko pagpangalagad ni God. Sister Nobi, ayaw gyud kaguol, ayaw kapalaka. Ang Dios nga tong gilagaran, nasayod siya kung unsay angay ug unsay makaayo nato. Mao na nga salig ra gyud sa panahon nga adunay mga balatian, problema, kabukaton, ato yung tipigan o ato yung ibutang sa tong naong nagkasing-kasing ang tanang nga solusyon na aragyod sa Dios. Maayong gabi, maayong nga pakiguban ni Antique Grace Flores. Pastor, gusto gid magsimba kaso ang layo diri kami sa bukid sa Banawa. Mauna nga sa ato agyod nga nabasa sa Biblia nga ang tanan nga magtotoo mahimong tinun-an ni Jesus. Ang tao nga nahimong tinun-an naagyo nay nakatunan. Kung unsay nakatunan, wala nay lain mao ang mga trabaho sa atong Ginoong Hesus. Mao bitaw nang niingon si Jesus sa Juan 14:12. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa ako mga buhat ug magbuhat paglabaw pa niini. Unsaon man nato pagbuhat kung wala nato katuni? Unsaon man nato aron makatunan nato kung walay nagtudlo nato? Unsaon man pagtudlo kung dili sa ta magpatudlo? Mao bitaw nang ang tao nga nakadungog sa pulong sa Dios ug naabot kaniya ang pagtuo sa kagasa sa Dios kining pagtuo. Ang pagtuo, mga kaigsuonan, usa na ka instrumento o gamit aron imong gamiton sa pagkat-on sa mga pagtulunan o mga buluhaton nga gipakita ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mahinungdan nga ang tao nga mingtuo himuon siyang tinun-an dili sa himuong membro. Ug sa diha nga mahimo na kang tinun-an, tudluan ka ug magpatudlo sad ka. Ug unsa may angay nimong kat-unan, ug unsa may angay itudlo nimo, unsa may itudlo sa uban diha nimo, mga sugo ni Hesukristo. Sa Mateo 28:19 hangtod sa 20, mga sugo ni Hesukristo. Unsa may mga sugo ni Hesukristo nga gipakita diha sa mga apostoles. Ang mga apostoles nahimo silang tinun-an ug human nga sila nakadawat sa balang espiritu, nanangya og nagtudlo sila sa pulong sa Ginoo. Ang problema, ang uban moingon dayon nga gasa-gasa ra man ang wali, Pastor. Siguro gasa ra gyud na nila o gasa ra gyud na nimo ang pagwali. Ang tinuod, mga kaigsuonan, ikaw ug ako pareho tag kasing-kasing, pareho tag naay una-una. Ang espiritu nga naa nimo ug ang espiritu nga nanako pareho gikan tanan sa Ginoo. Ang tanan nga mga tinun-an, kung imong tan-awon sa dihang makaabot sa balang makadawat sa balang espiritu ang tinun-an, dili gyud na sila mapugngan, musulti o musangyaw gyud na sa mga pulong samahan. Mao bitaw na niingon ang balaang kasulatan nga gipadayag pinaagi kang propeta Joel o giwali kini ni Pedro diha sa Buhat kapitulo 2 nga mabasa diha sa bersikulo 17 nga ang tao nga makadawat sa balang espiritu kay gibubo naman sa Dios ang balang espiritu
ang mga tao nga makadawat niini magsangyaw na gyud sa iyang mga mensahe. Unsaon man sa pagsangyaw sa usa ka tawo kung wala siya nakatunan. Akong balikon, unsaon man pagkakat-on sa tao kung walay nagtudlo kaniya. Unsaon man pagkat-on sa tao bisan kung nagtudlo, dunay nagtudlo kaniya wa say panahon. Mahinungdan, ikaw ug ako kinahanglan mohatag gyud panahon sa pulong sa Dios. Diya sa pagtuon ug pagpamalandong sa mga mensahe sa Dios. Lamang daghan kaayong makaagaw niini. Usa sa mga makaagaw sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, kung imo lang yon ng tugutan, ang cellphone. Ang cellphone mao'y number 1 nga makaagaw sa panahon, oras nga gihigahin unta sa tao sa Dios. Ikaw mismo kita sa imong kaugalingon. Unsay kasagaran nga nakaagaw karon sa panahon nga para unta sa Ginoo? Ang cellphone. Di gyud ta ka limbong ana, di gyud ta ka katago ana. Kasagaran nga imong makit-an. Gawas lang ni ato mga tao nga di kabalo mo cellphone, pero kabalo mo lantaw. Ang uban di kabalo mo cellphone mga kaigsuonan, pero kung naay mag-cellphone adto mo tapad mutan-aw gyapon. Mao na mga kaigsuonan, nanginahanglan tas pagdangop kanunay sa Dios, magpapuno kanunay sa presensya ug sa balang espiritu, kay diha ta makabaton og pagpugong, makakontrol ta. That is the last fruit of the Holy Spirit. Ikasiyam kabunga sa balang espiritu ang pagpugong, isa self-control. Awit magalangit, gipangga mo ako. Si Antique Grace Florence, maayong gabi og si Christian Kabugos, good evening Pastor. God bless your request ko kanta labot. Okay, hindi ko alam paano magpunta sa inyo simbahan, diri na lang kami pinasimba sa Katoliko. Asa gani ka sa Banawa, bukid sa Banawa sa kuana sa sis kanang akong na ibawan nga Banawa kanang naa sa unahan sa Labangon sa Cebu City. Asa ni nasakop nga Banawa or asa ni nga syudad o asa ni nga lungsod ug asa ni nga probinsya kining Banawa, para matagaan ti ka og idea kung asa ka pwedeng makasimba kanang duol-duol ba. Si Vanessa Albiola, thank you Pastor sa pagbasa. Sad kaayo ko karon Pastor, kay ako pares wa jud naminaw na adjud sa tiskuhan gatichi. Ayaw lang ipakita nga kana bitang nabugatan ka. Ayaw lang ipakita nga nasuko ka, dili na siya makatabang ninyo. Ang imong buhaton, mag-ampo ka. Mag-ampo ka sa Dios. Og pangayoa nga hikapon sa Dios ang iyang kasing-kasing. Kana bitaw moabot kaniya ang tingog sa espiritu nga mo konsensya bitaw sa imong bana. Kay kung ikaw mo'y mangusog, dili maayo kung ikaw mo'y mangusog, labi na kung imo na siyang istoryaan. Ayaw sa istoryai sa mga nahimo niya karon. Hinoon nasigas siya sa pagpaduol sa Ginoo, pagpakuyog di sa mga pag-ampo. Ayaw siya kana bitang makaingon tang uban manggod kasabaan diretso, yaw-yawan diretso, dili na siya makatabang aron makapamuhat ang Ginoo sa kinabuhi. Ang makatabang imo siyang dadon sa imong mga pag-ampo nya. Kung muuli siya, imo siyang dasigon nga mag-ampo mong duha. Imo siyang pandungan og imo siyang dadon sa Ginoo. Ipakita ang tinuod ug ang pagkabuot ang asawa o pagka matinahuron nga asawa. Ipakita gyud atiman na siya sama sa imong pag-atiman sa unang panahon nga nahimo sa komportable ingon nga ikaw iyang asawa.
Si Irene Pilosopo, maayong gabi. Si Lynn Amigo, maayong pakiguban. Naomi Piano, good evening. Si Lindina Gabutiro, maayong gabi. Salamat kaayo nag-live na pod ka og nakabati na pod mi sa pulong ni Lord. Si Jenbert Love, request ko kanta Pastor awit sa gugma. Si Jocelyn Albores, ako rati kang i-add ugma. Sister Gingging Simpron, dosi mi imong estudyante Pastor. Okay, dosi ka buok, no? Pero ang uban di kayo maka-join, ang uban, no? Dili kay ka-join. Sabi sana sa pangalan mo ibayaw ko. Sa first batch gyud sa basic pastoral mga kaigsuonan ni abot og 15. Ang nilahutay 12. Pero dalaygon ang Dios katong tulo namuhat ra gyud hangtod karon. Salamat sa Ginoo nga nagpadayon siya sa pag-uban o pagdasig nato aron pagkat-on sa mga pulong nga angay natong makatunan. Mas maayo gyud mga kaigsuonan nga ikaw ug ako mahimo yung tinuod nga tinunan ni Kristo. Kay ang tinuod nga tinunan ni Kristo gitudluan sa tanang mga sugo ni Hesukristo. Ug ang tawo nga gitudluan nakakat-on sa mga sugo ni Jesus, di gyud na makapugong motudlo usab nas uban. Kay maunay tinuod nga tawo nga dunay nakatunan. Si Kino, salamat kaayo sa pag-request sa awit nga tulungan mo ako. Si Antique Grace Flores, Pastor, asaman kamo asaman inyong simbahan. Ang simbahan nato dire House Church kay pioneering ni sa lugar sa lungsod sa Malabuyok. Bago pagid mi dire wala pa mi tuig. Mao na nga nag House Church ang recording studio, ang likod amo ang kwarto ug ang kilid mao ang sala ug ang sala mao gihimo usab namong tinigumanan. Temporary ug abot ang panahon makatukod na gyud tag simbahan dire. Ang una namong gitinguha amo ang akong gipangayo sa Ginoo nga mahuman na gyud ang FM. Pag mahuman na ni mao na ni ako ang hinahinayon o kanang pagpundar ang building sa simbahan. Og naanta sa dapit sa bukid yun ang simbahan. Og kaganina nalipay ko kay samtang nibisita mi sa akong ugangan, gitawag mi sa among silingan og niingon siya nga musimba mi karong Domingo kun inyo ming dawaton. Lipay kay ming duha sa akong asawa. Among gipasalamatan ang Dios kay ang mga tao nay ni offer, ang mga tao nay ni na nagtinguha nga mojuin mo mukuyog sa atong pagsimba paghalad sa Ginoo. Nya ingon dayon silang pariha raman. Ingkong sige, maghulat mi karong Domingo. Salamat sa Ginoo. Nalipay kay mi ug akong asawa nga nakadungog sa mga tinguha o pangandoy sa among mga silingan o kaila diri lugar diin kami gibutang ni Lord. Si Sarik Modina, maayong gabi Pastor, pwede request kanta Pastor gugmang maunongon. Salamat Pastor. Og si Angela Salonga, good evening Pastor, minaw na pod mi sa word ni Lord. Oras nato mga kaigsuonan, alas 8:50 inoy bina. Ato na ta sa pulong sa Ginoo. Kay alas 8:50 inoy hapit na alas 9 na gyud. Niya human sa alas 9 alas 10. Niya ato ang igsuon diha sa mga kabukiran ilabi na diha sa Tanhay. Ang suking tigpaminawan sa Shiny FM 95.3. Mga tulog na gyud sa tang uban. Kani ang uban mga kaigsuonan alas 8 tulog na. Pero lahi na gyud ang panahon karon kaysa una. Kaysa unang panahon mga kaigsuonan kabalo mo unsa alas 7 tulog na. Kay ngano man walay suga sa una.
Nagsuga ra sa una og tangan-tangan. Ambot kong kabalo pa ba mo unsa ng tangan-tangan. Wala may ang pinakasikat sa una nga suga Petromac. Unya ikaduha sa sikat nga Petromac kaning mitsa. Dako nga suga pero ang imuhang ilong mapuno og itom. Kay ang mitsa ang gigamit gas man sad. Pero ang gihimong pabilo kahasa kuan sa sigarilyo kanang sidlag sa sigarilyo. Unya sunod ana katong kuan parol. Mao nay suga sa una mo nang inig alas 7. Mga tulog na, wa nay magtikaw-tikaw inig alas 7. Karon labi na anay mga wifi, na nay cellphone ang mga ulitaw, mga dalaga, wa na. Dugay na kay mga tulog, maangin pa ang mga kinikanan. Unya kasagaran na batasan hinuon, matulog nagtag alas 11, ug dili na gyud na healthy, di na healthy kanang matulog og alas 11. Gani kung matulog alas 10, kinahanglan makatulog gyud anang udto. Kay ang tawo man gyud mga igsoon kinahanglan siya makatulog og 8 hours. Mao gyud na siya pamaagi aron maminti nato ang maayong panglawas. Nagampo man ta og maayong panglawas, gipangayo man nato ang maayong panglawas. Nan ikinabuhi iminti nato ang mga pamaagi aron ang maayong panglawas moabot, madawat ug maangkog mabatunan. Sige tag-ampo unya ang pamaagi aron maka baton ta og maayong panglawas, wala nato i-apply. Mga batan-on karon matulog nag-alauna, ang uban mga alauna na mga tulog. Kay sige ra gyapon og cellphone. Ang problema pagyod wa pagyoy makuha nga mga matulon maayong pagtulunan. Magsige ra og dula og email. Ang uban ambot lang unsa nang gipang tan-aw lang sa cellphone. Ang uban magbuntag na lang. Unya do na pay mga dili lang mga batan-on. Ang uban diha mga minio na. Og makatulog na lang gani ng uban. Ang cellphone nagsiga pa. Wala na'y panahon sa pagampo. Wala na'y panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Wala na'y panahon sa pagbasa. Bless kaayo ta nga ang kadasig kanunay pang nagsiga. Ug dili na tutugutan nga kini magkapaong. Dili na tutugutan nga ang kadasig magkapaong. Hinuon atong paningkamutan diha sa pagpaduol sa Ginoo nga kining kadasig atong ikapanakod, ikabahin ngadto sa uban. Ang Roma Kapitulo 8 mga kaigsuonan ato ning hisgutan ang mga pulong sa Dios sa Roma Kapitulo 8. Ako sa ning ipasod kay buti-buti mo kaya doon nasat ko'y kuhaon para sa akong cellphone ha. Okay, dunay nangutana na ako mga kaigsuonan. Nag-chat sa ako nga unsa kunoy kalahian sa puno sa balang espiritu o sa puno sa kanabitang emosyon lang. Ang taong puno sa balang espiritu dili na diha-diha mo desisyon. Ang taong puno sa balang espiritu dili na diha-diha mo desisyon. Taas na kayo pagpamalandong. Unya taas na og pasensya. Taas na og kanang pailob, paubos. O kanunay nang maminaw sa mga magtutudlo. Kanunay nang maminaw sa mga pastor. Kinsa gani ang pastor o magtutudlo niya
maminaw gyud na siya. Maunay taong puno sa balang espiritu ug naa kaniya ang balang espiritu. Pero kung ang tao naa niya ang balang espiritu apan ang naghari kana bitong emosyon, dali kay nang makadesisyon o niya ang tawhanong kinaiya mao dayon ay masinatian ug maangkon. Mapukaw dayon ang tawhanong kinaiya. Ang tawhanong kinaiya mao ning mga gisgutan sa Biblia kanang luoran, kasina, o niya dili na pa istorya. Maunay mga magpagbati o mabatunan sa tao nga napuno sa emosyon. Kana bitong emosyon mo ay naghari dili ang balang espiritu. Mao na nga dili na to tugutan nga emosyonal kaayo ang atong pagpangalagad. Hinoon paningkamutan nato nga ang balang espiritu maoy naghari sa matag usa. Roma kapitulo 8 bersikulo 18 hangtod sa 39. Ubani ko sa pagbasa o ato ning dunganan sa pagbasa ang pulong sa Ginoo. Ang umaabot nga himaya. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahon na dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Mahinangpon nga nagpaabot ang kabuhatan nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini nagpabilin ang paglaom. Kay luwason man gayod ang kabuhatan gikan sa kaulipnan sa pagkamadunoton og makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tibuok kabuhatan nag-agulo tungod sa kasakit sama sa babaye nga nagbati. Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo, kundi lakip kita nga nagbaton sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios. Nag-agulo kita samtang nagpaabot kun kanus-a sa gupa nga mga anak sa Dios ug kanus-a luwasa sa hingpit. Kay giluwas kita tungod ni ining maong paglaom. Apan kun makita nato ang atong gilauman, dili kana nato matawag nga paglaom kay lauman pabadiay ang nakita na. Apan kun mulaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailubon. Sa samang paagi sa atong pagkahuyang tabangan kita sa espiritu, kay dili kita mahibaloon saon pag-ampo. Ang espiritu mismo mao ang mga liupo sa Dios alang kanato uban sa pagpag-agulo nga dili kasaysay sa pulong. Og ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, nasayod unsay ginauna sa espiritu, kay ang espiritong maliupo sa Dios alang sa iyang katawhan sumala sa iyang kaubuton. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni atong nahigugma kaniya. Kadtong iyahang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan, katong gipili ng daan sa Dios, gilaay niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kapunggulangan sa daghang mga igsuon. Busa gitawag sa Dios katong iya nang gilain, wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Dinhilang usa nako dinhilang usa sa bersikulo 30 ang ato arong hisgutan. Sunod nato nga live mao na ning gugma sa Dios diha kang Kristo sa bersikulo 31 hangtod 39. Ato ning atang-atangan ang pinakadako nga mensahe dinhi sa Dios sa bersikulo 18 hangtod sa bersikulo 30, ang mensahe nga angay natong tipigan naa sa bersikulo 28. Okay. Diha sa 18 hangtod sa
16, 17 mga kaigsuonan na ay gipakita ang Dios pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo nga ikaw ug ako dunay kasiguruhan ug dunay tay gilauman ug ang tao nga dunay paglaom mga igsuon kato lamang tinuod nga nahimong anak sa Dios. Atong hinumduman kining maong paglaom nga gihisgutan dinhi alang lamang ni adtong mga tao nga nahimong mga anak sa Dios. Ikaw ug ako bisan asa tas kalibutan atong barugan nga anak ta sa Dios. Og kining atong pagkaanak atong hinumduman igsuon kos Ginoo angay nato ning ampingan. Kay giklaro dinhi nga dili pa hingpit ang atong pagkaanak, ang atong kaluwasan. Giluwas kita ni Hesukristo gikan sa gahom sa sala tungod kay naay paglaom nga gipakita ang Dios. Ang paglaom nga angay natong tipigan katong saad sa Dios, saad ni Jesus ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Sa ako nang gikaingon ang kahimtang natong Kristohanon mauusab ang kahimtang sa mga Israelita. Ang kahimtang sa mga Israelita naulipon sila sa gahom sa Ehipto. Ikaw ug ako naulipon usab kita sa sala. Pantungod sa gugma sa Dios nga tungod sa dakong gugma sa Dios gipadala niya si Jesus aron pagluwas kanato gikan sa sala. Kanus aman ta naluwas sa sala sa dihang mintuo ta ni Jesus. Sa dihang naluwas ta gikan sa sala, duna tay gilauman mao ang bag-ong langit o bag-ong yuta. Mausap ang kahimtang sa mga Israelita. Ang mga Israelita naulipon sa Ehipto. Wala sila'y panahon sa pagdaig sa Dios ni pagsimba sa Dios o giluwas sila sa Dios, gipadala si Moses. Giluwas ang mga Israelita o gitagaan sila og paglaom. Galaom sila sa dapit nga wala na'y kasakit, wala na'y kagutom nga mao ang Kanaan. Apan dili tanang mga Israelita ang nakasulod sa yutang saad nga mao ang Kanaan. Naluwas lamang sila sa gahom sa Ehipto gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Naluwas sila sa gahom sa Dios nga naa kang Moses pero dili tanan nakasulod sa yutang saad. Mao nay hinumduman nato nga ikaw ug ako parehong giluwas ni Jesus. Giluwas sa Dios pinaagi sa kamatayon ni Jesus, sa mga sakripisyo ni Jesus. Pero giklaro ni Pablo nga ang kaluwasan, ang atong pagkaanak sa Dios, dili pahingpit. Mahinungdan ato ning ampingan. Kay daghan kayong mga tao nga ang ilang pagtuo nalapaw na sulat ni Pablo. Kay ang tinuod nga sitwasyon o kahimtang nato mga igsoon, kita'y giagad sa Dios. Kon sa atong pagpangalagad kaniya, naningkamot bata? Naabatay pagpaningkamot? Naningkamot bata sa pagpatalinghog sa Dios? Naningkamot bata nga matuman ang kabuton sa Dios? Naningkamot bata nga siya ang mahimaya mapasidunggan samtang nagpuyo tas kalibutan? Kay kun maunay atong gipaningkamutan ang atong pagkaanak o ang kaluwasan, ato gayong maangkon sa panahon nga kita moatubang nasukmanan. Giklaro dinhi mga kaigsuonan aron dili ta magsalig. Nga matod pa dinhi mga igsuon sa sulat ni Apostol Pablo diha sa 24. Ingon dinhi, 23 sugod.
Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbaton sa espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. This is the first gift nga gisaad sa Dios, mga igsuon, human kita kiluwas ni Hesukristo. Sa dihang mutuo ang tao ug maghinulso sa siyang sala, kinahanglan siya magpabautismo. Ug sa dihang mabautismohan siya, mahimo siyang hinlo at ubangan sa Dios ug moabot kaniya ang bag-ug unang gasa nga gisaad sa Dios nga maong balang espiritu. Kini giwali ni Apostol Pedro diha sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 38. Ingon dinhi, nag-agulo kita samtang nagpaabot kun kanus asagupa nga mga anak sa Dios o kanus aluwasa sa hingpit. Mga igsoon, ang kaluwasan sa uban dili sama sa kaluwasan nga gisgutan ni Apostol Pablo. Tanawon ra gud nato si Apostol Pablo. Gitrain manggani niya ang iyang kaugalingon. Human niya gisangyaw ang kamatuoran, padayon niyang gibansay ang iyang kaugalingon. Matod pa siyang pinulungan, mga kaigsuonan, diha sa unang Korinto Kapitulo 9 versikulo 27. Kung imong tan-awon, mga kaigsuonan, sa imong Biblia, imong magyunang mabasa. Ingon dinhi versikulo 26 ko magsugod. Ako gyunang gi-highlights, mga kaigsuonan, aron dali na akong makitaan ang mga pulong nga akong nabasa sa akong pagbasa sa Biblia. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa daganan. Og sama ako sa buksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban sa pag-apil sa bangka. Si Apostol Pablo, iyang gitrain niya ang iyang kaugalingon. Unsa may naas iyang kaugalingon? Iyang pagbati, iyang emosyon. Kinahanglan kaantigo kang mo train sa imong kaugalingon. Kay kung kaantigo tang mo train mo tudlo sa tong kaugalingon, naatay pagpugong bisan unsa pa na nga klase nga pagbati. Magisgot ang pagbati, mga kaigsuonan. Bisag unsa pa na kasuko, kalagot, kalipay, kaguol, unsa pa na diha. Tungod kay na-train nimo imong kaugalingon, madumala nimo imong kaugalingon. Dili ka maprihos sa kalibutan nga muingon dayon ang mga tao nga saon taman nga wa man ko kabalo na napanlimutan man ko. Di ba kabantay mo nga sa unang panahon mao dayon na irason? Tinuod na ang mga tao nga wala na sila masayod nga nabuhat ay nila. Ngano man, nihari na ang kasuko, ninghari na ang kana bitawng grabe nga kaligut-gut. Pag mauna na mo hari, mga kaigsuonan, dapat kita mga Kristohanon atong hinumduman na train nato atong kaugalingon. Mauna niingon si Apostol Pablo, gimanso ko ang akong kaugalingon, gipanton ko. Gimanso o term nga iyang gigamit din gimanso ko ang akong kaugalingon o gipanton ko kini. Iyang gidisiplina iyang kaugalingon. Usahay ang tao dili sa kantigong mo disiplina sa iyang kaugalingon. Nya kusog kaayo mo disiplina sa uban. Dili man naangayan ang tao nga mo disiplina sa uban unya sa iyang kaugalingon wa siya ka disiplina. Kana bitaw mo iyong ka nga kinahanglan oras sa pagkatulog-tulog ka. Unya kana bitaw mo ingon ka nga oras sa pagkaon kinahanglan mo kaon ka. Unya ikaw nga nagsulti wala di ay kay tarong kaon. Kinahanglan mo palit yung kag sudan para naagyo yung sudan po ang imong pagkaon. Ni ikaw nga nagsulti, wala kay palit-palit og sudan. Kinahanglan ikaw nga nagsulti, gibuhat nimo sa imong kaugalingon ang imong gisulti. Maubitaw na niingon si Jesus diha sa ihang dakong sugo, importanteng sugo sa Mateo
22, sugod 37 hangtod sa 40. Higugmaa ang imong isikatao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kung giatiman nimo ang uban, siguruha nga ang imong kaugalingon imong naatiman. Dili man ka atiman sa uban, samantalang imong kaugalingon wala nimo atiman na. Ang mahitabo man gud ana, ang labas gud ana tigpakaroingnon ra ka. Mauna nga sa ato ang pagpangalagad mga kaigsuonan, una gyud natong bansayon, una gyud natong pantunon ang atong kaugalingon. Kinahanglan gyud na nga angay nato nang i-apply sa atong pagpuyo diha sa trabaho sa Ginoo. Diha sa Roma, balikan nato ang 8 mga kaigsuonan sa bersikulo 26. Ang Espiritu mismo maong mga liupo sa Dios alang kanato uban sa pag-agulo nga dili ikasaysay. Kanus-a man ni siya mahitabo kung maghari ang balang Espiritu sa imong kinabuhi. Kung maghari ang tawhanon kinaiya, makaampo pa ba ang tao? Maluya na ang tao. Dili na kalihok ang balang Espiritu. Maubitaw ng kanus-a man kanabitang dili kalihok ang balang Espiritu sa panahon nga ang tao mag-emosyon na, kanang masuko na. Maubitaw na niingon si Pablo nga, kung masuko mo, bantay nga di ka mo makasaha. Doon na dayo'y tambag si Pablo. Ayaw pasubah. Ayaw gyud pasubah ang Espiritu. Ayaw pasubah. Naana sa libro ni Pablo sa Episo 4. Ingon siya dinhi mga kaigsuonan, 29 ko magsugod. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong kundili makatabang lamang og makaayo sa mamati kaninyo. Kinsa may number 1 nga mamati nimo. Una, kung ikaw asawa, imong mga anak, imong bana. Kung ikaw bana, imong asawa o ang imong mga anak. Mao man na sila siging paminaw nimo. Kinahanglan ka antigo kang mugamit sa imong mga pinulungan. Kinahanglan ka antigo kang mugamit sa imong mga kanang pulong nga imong ipadungog kanila. Versikulo 30, ayaw ninyo pasubang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. So naay kaluwasan nga umalabot. Giluwas ta ni Hesukristo gikan sa sala, pero dunay kaluwasan nga atong paaboton. Kaluwasan gikan sa kapungod sa Dios. Kaluwasan gikan sa katapusan nga kamatayon nga mao ang katapusang hukmanan, hukom nga gipakita sa balang kasulatan. Mao bitaw nang naa sa 31 ingon day sa biyain ninyo ang tanang kayugot. Kining kayugot, kapungot, kasuko, emosyon man ni. Pagbati man na nga tawhanon. Kung maunay maghari mga kaigsuonan, kabantay mo. Kung maghari gani na sa tao ang kasuko, kaligot-got, doon na say mabuhat nga wala niya, dili niya mahinumduman kung mawagtang ang iyahan ng kasuko. Kana bitaw kumbaga sa pinulungan pa sa binisaya sa una kanang nahuwasan na na kabaloon sa iyang gibuhat. Mao bitaw nang pag nangalagad ka nga mas natagaan nimo og pagtagad ang pagbati nimo og wala sa Biblia. Kanang pagbati kinahanglan nga ubanan nimo nagkaalam. O kanang kaalam siguro nga gikan na sa Biblia. Kay dunay duha ka kaalam. Ang gisulti sa Biblia, dunay langit nung kaalam. Dunay kalibutanong kaalam. Kung maghisgot tag kaalam mga kaigsuonan, maunay number 1 nga gikinahanglan nga di gyud mawagtang sa panahon nga naay emosyon ang imong kaugalingon. Di gyud mahitabo sad nga wala ka emosyon. Lamang kinahanglan paubanan gyud nimo kaalam sa panahon nga naay mag-emosyonal bitaw ka.
Ang kaala mga igsuon nga ako nang gihisgutan ninyo duha ka klase. Kini imong makaplagan diha sa libro sa Santiago kapitulo 3. Dunay duha ka klaseng kaalam ang gihisgutan diha. Sugod ni 13 ang kaalam nga gikan sa langit. Ingon diha 13. Kung diha kaninyo may kaalam og masinabuton kinahanglan ipakita niya kini sa iyang kinabuhi pinaagi sa mga maayong buhat nga inubanan sa pagpaubos. Importante gyud pagpaubos. Mailahan ra nimo nga ang tao kanang emosyon ra gyud kaayo ba o wala nay kaalam, dili na gyud na maminaw. Kasagaran ana mga kaigsuonan, murag na siya nay sakto og sayop na ang Biblia. Ingon dinhi mga igsuon 14, apan kon sa inyong kasing-kasing anaang hilabihang kasina, kakog, ayaw ka mo pagpakasala batok sa kamaturan pinaagi sa pagpasigarbo sa imong kaalam. May posibilidad ang tao nga moangkon siya nga naay kaalam pero naaga niyang kahakog, kanang tihik, kanang dalo. Mailahan ra man gunang naa kay kadalo kanang katihik kanang naay amutan. Maghisgot kay nag-amutan, murag wa gyud madunggan. Pero maghisgot na gani og kana bitawng mga una, maupay mag-una. Versikulo 15, ang maong matang sa kaalam dili langiton kun dili kalibutanon, dili Diosnon kun dili yawanon. Ang kalibutanon og ang yawanon nga kaalam maunang naay hilabihang kasina, hilabihan nga kahakog, maunay klase nga kaalam mga kaigsuonan nga kalibutanon o yawanon. Versikulo 16, diin ana ang kasina. Tanawa, diin ana ang kasina og ang pagpaninguha alang lamang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Ana usab ang kasamok sa tanang matang sa daotang buhat. Sumailan nimo mga kaigsuonan ang tao nga wala magbaton og kaalam sa Dios. Hinuon nagbaton og kaalam kalibutanon og yawanon. Nagsigir ag buhat og daotan. Og kining daotan ra ba mao ni kasagarang tago-taguan sa mga taong naalang-alang nagpagpangalagad. Kana bitaw dili 100% kapag pangalagad sa Dios. Kanang giingon diha sa gipadayag nga murag bugnaw, murag pug init. Alang-alang ba? Mura bitaw 50-50. Ang 50-50 mga kaigsuon ng pagpangalagad kung maghari ang emosyon, kasagaran ra bagyo na ang maghari emosyon, marka bahala dayon. Unya ang ending ana mga kaigsuonan, ang Dios pay mahayan. Di na gyud kasabot. Maunay giingon, may pay wala masayod sa kamaturan. Ingon dias bersikulo 17, apan ang kaalam nga gikan sa langit una sa tanan. Bantayan nato ni putli. Putli guna-una, putli kasing-kasing. Kay ang putli o gunahuna o putli kasing-kasing, maunay usas mga requirements aron mabati na to ang presensya sa Dios. Kay ang tao nga makasulod sa presensya sa Dios o ang tao nga makatunga sa balaang bungtod sa Dios, katong tao nga putli gunahuna. Kini sulat yun na ni David atong tan-awon, mudagan ta sa libro ni David diha sa Salmo Salmo kapitulo 24 3 o 4. 24. 24. Ako ni nga tan-awon. Ingon din ha sa 3. Kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaang templo, siya nga mayog binuhatan og putlig huna-huna. Mauna nga una sa tanan ang kaalam nga gikan sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo. Nag-ingon din sa to dapit 17, apan ang kaalam nga gikan sa langit una sa tanan putli. Unya makigdaiton. Kanang makigdaiton kanunay nangandoy og kalinaw. Dili gusto gubot. Kanunay ang kalinaw. Ang tao nga nangandoy kalinaw kanunay nang makakita dili sa siyop sa tao sa uban. Iyang kaugalingong sayop may ang makitaan. Kay ang tao nga kanunay makakita siya ang kaugalingong sayop, kanunay nang anda magpaubos o
mahinulsulon ang kinaiya. Ingon dinhi putli makigdaiton, mahigalaon, maluluyon, maayog binuhatan, dili usab kinipilian og dili tigpakauraynon. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Mao na mga kaigsuonan dito sa 8, mauni sila ang makaambit gyud sa himaya sa Dios. Kay ang gisgutan dinhi sa 8 sa Roma 8, balik ta sa Roma 8. Ang umalabot mangguni nga himaya. Ang himaya mga kaigsuonan sa unang panahon ingon si Isaias, ingon ang Dios sumala sa sulti ni Isaias, sa sulat Isaias nga wa gyud tuguti sa Dios nga ang himaya maambitan sa tao. Pero maabot ang panahon nga ang iyang himaya mismo ang Dios ang mopaambit niini. Miingon dinhi sa 8 mga kaigsuonan kus Ginoo. Bersikulo asa to dapit. Bersikulo 23. Nagagulo kita samtang nagpaabot kita kanus-a sagupa nga mga anak sa Dios og kanus-a luwasa sa hingpit. Naay footnotes diha sa 23, may mga sinulat nga wala maglakip og sagupa nga mga anak sa Dios og kanus-a luwasa sa hingpit. Amo na idugang pagpasabot. 24, kay giluwas kita tungod ni ining maong paglaom. Giluwas kita sa Dios diha kang Kristo Hesus tungod kay duna tay gilauman unsa may atong gilauman. Kanang inigabot ni Jesus. Bagong langit o bagong yuta. Kanang makasulod ta sa dapit nga wanay katapusan, mao man ay dapat atong lauman. Mga butang kana nga wala pa nato makita, kay kung makita na nato na dili na matawag nga paglaom, sumala sa mga diskusyon ni Apostol Pablo. Apan kung makita nato ang atong gilauman, mato dinhi dili na kina matawag nga paglaom, kay laoman pabadiay ang nakita na. Apan kung mulaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailubon. Kanus ama nato mabatunan ang kinaiyang mapailubon. Kung maghari ang tawhanong kinaiya, dili. Kay kung maghari ang tawhanong kinaiya, simpre ang gipakita didto kahakog kasina, kapungot, kaligutgot. Dili gyud makita nato ang pagpaubos. Kabantay mo mga kaigsuonan sa mga sakop sa simbahan, kung wala na gani pagpailob, dili na kantigong mo paubos. Siyempre kung wala ang pagpaubos, dili na siya na kantigong mo pailob. Ang pagpaubos o pagpailob mga kaigsuonan, di gyud na siya pwedeng magbulag. Di na siya pwedeng bulagon sama sa pagtugbuhat, di na siya pwedeng bulagon. Kanus aba nato mabatunan og maangkon ang pagkamapailobon. Una sa tanan mga kaigsuonan, ang pagpailob bunga na sa balang Espiritu Santo. Maubitaw nang dili gyud nato tugutan nga ang atong kaugalingon mo'y muhari. Kapila gibalik-balik sa Biblia nga kinahanglan ang Kristohanon bag-o na gyud siya. Kanus aba mahimong bag-o ang usa ka tawo sa tibok adlaw, sa tibok sinamana, sa tibok bulan, sa tibok tuig, o sa tibok kinabuhi, siyang pag-alagad sa Dios. Kabalo mo mga kaigsuonan, kung dili niya gamiton ang iyang emosyon. Kay kung gamiton man nato ang ato ang pagbati, mga igsuon, ang atong pagpangalagad emosyonal gani. Dali dayon ta makadesisyon, dili ta kapamalandong. Munang magbarka bahala dayon. Unya lisod na kay nang matudluan. Lisod na kay nang tudluan ng tao. Munang bless ka ayo ka kung sa imong pagpangalagad ang balang espiritu mo'y nagapamuhat sa imuha. Dili ang kaugalingon nimo nga pagbati. Ingon sa Dinis 26, sa samang paagi sa atong pagkahuyang tabangan kita sa espiritu kay dili kita mahibalo unsaon pagkampo. Ang espiritu mismo ang mga liupo sa Dios alang kanato. Uban sa mga pag-agulo nga dili kasaysay sa pulong. Ang uban nga pagpasabot ni ini
dinhi musod kuno ang speaking tongues nga magampo sila nga magyawya nga dili masabtan. Ang pagampo na kuno sa Holy Spirit ana. Holy Spirit na kuno ang nag-ampo ana. Mauni nga kana kuno nga di kuno kabalong mo ampo. Ang Holy Spirit na kuno ang nag-ampo kuno ana kanang speaking tongues. Holy Spirit nga nag-ampo nga kini gi-address man ni sa mga taong di pa kabalong mo ampo. Siya ro sa imuhang pagka-Kristohanon wa pag yung kakabalong mo ampo. Giunsa man di ay nimo pagkasigurong Kristohanon ka kung di ka kabalong mo ampo. This is the first teaching of Jesus Christ is prayer. Unang pagtudlo ni Jesus, pag-ampo. Pagdasig ni Jesus sa iyang mga tinunan, pag-ampo. Unya, moingon ta nga, kini nga klase nga bersikulo mga kaigsuonan mauni ang time kanang mag-speaking tongues kuno. Maunang time nga wala na kay ikaampo. Siya ro pon sa imuhang pagkakristohanon wa di ka kabalong mo ampo. Mauna nga uban magbuhat sila sa buhat nga malayo hinuon sa mensahe nga gipasabot sa Biblia. Og maura bay kasagaran ron nga makit-an sa kalibutan. Itong hinumduman, nga ikaw ug ako, gipasidan-an na sa Dios. Nga samtang nangalagad ta sa Dios diha sa Roma Kapitulo 12, ang pag-alagad sa Dios ang title diha. Sa versikulo 2, gipahimangnuan na ta, ayaw gayod pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon na. Unsa may pamatasan karon nga nanggawas sa atong kapanahonan. Diba tumba-tumba? Yaw. Unsa may nakuha? Mauna nga magbantay ta. Kabantay mo anang mga simbahan gyud nga mibarog sa Biblia. Wa gyud na sila may compromise sa ubang nanggawas ng lutaw karon nga mga simbahan. Wala na sila mo compromise. Ang pinakadako nga mensahe mga kaigsuonan nga dunay saad nga nagpakita nga naapot tay angay buhaton kining sa ara mga kaigsuonan dili gyud ni pakyason ni adtong mga tawo nga dunay gibuhat. Na unsa may gibuhat dapat sa mga tawo nga mao kita aron makadawata sa saad ni ining maong pulong nga atong hisgutan diha sa Roma Kapitulo 8. Diha sa 28 na ay giingon, nasayod kita. Wow. It's a great word kanang nasayod kita. Pulong na siya nga dili dapat nimo kalimtan. Unsa man ang kahimtang sa imong kinabuhi, na amang kas kaguol, na amang kas kaluya, na amang kas kalipay, uban pa, na amang kas karuhay, kalisod, ug unsang klase karon nga naa sa imuhang kaugalingon, ayaw gayod kalimti ang imong nasayran. Buta nga dili nato pwede tugutan nga ato ning mapasapawan sa mga butang nga ato rang talikdan. Ang atong nasayran. Unsa may atong nasayran? Nga dinhi sa kalibutan, tanang sitwasyon o tanang butang, hinumdumi, ang Dios dunay gibuhat alang sa imo ug sa akong kaayuhan. Maubitaw ng bati man ang imong naagian, hinumdumi dunay rason ang Dios para na sa imong kaayuhan. Gusto kang mutubo? Sama sa tanom. Kung gusto kang mutubo ang tanom, di ba? I-cultivate yun nimo ang tanom. Imong kultibiton, o sa man ang kultibiton? Maghisgot ka na itag-cultivate mga kaigsuonan kanang tanom, kag-gardenon man yun na. Imo na siyang ukay-ukayon ng yuta. Unya na may mga gamot anang maputol. Nganong kinahanglan man siyang maputol? Para katong mga gamot nga maputol, mananga to siya. Inig pananga ato mudaghan to, munang mudako ang iyang lawas ug manambok ang tanom. Pero kanang tanom, labi na sa mga tanom gyud, na dili nimo human inig tanom, imo ra napasagdan, bisag usaon na imunog, dili nimo na ati manon, di ka anak makasapi
di ka anak kabaligya. Okay. Ingon din ni nasayod kita nga diha sa tanang butang ha. Tanang butang, mapa-espiritual. Siyempre naay butang espirituhanon, naay butang nga diri sa kalibutan. Tanang butang, ang Dios nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya. Maunay dili dapat natong malimtan. Maghisgot ganit tas tanang butang, mapatarbaho, mapanegosyo, basang unsang aspeto sa kinabuhi, basag unsay source of income, basta kay dili ra pagpangilad, pagpamaligya og mga dili makaayo. Kay ang tinuod nga Kristohano wala man gyud na mamaligya og bisyo. Mao nay tinuod nga Kristohanon. Hinumdumi ha, nasayod kita. Mao nay pinakadako natong pinakadakong mensahe dinhi sa bersikulo nga atong gibasa o sa konteksto nga ang malabot himaya sa Dios. Butang nga dili nato kalimtan ang atong nasayran. Sa may buti pasabot ang atong mga nakatuna diha kang Kristo. Unsa may atong nakatuna diha kang Kristo, simpre ang iyang mga saad, ang iyang mga pamaagi. Nasayod ba ka sa pamaagi sa Dios? Nasayod ba ka sa mga saad sa Dios? Hinumdumi, walay saad nga walay ipabuhat ang Dios. Pag naay ipabuhat ang Dios, doon na gyud saad. Unsa may gipabuhat sa Dios sa imong kinabuhi, doon na saad. Siguro nga ang gipabuhat sa Dios sa imong kinabuhi, imo nang gibuhat samtang buhi pa ka. Ayaw kalimti nga ang taong patay na di na gyud na kabuhat sa ipabuhat unta sa Dios. O na bitawng mintras may kusog pa ka, ingon siya ring Solomon nga gisulat diha sa Biblia, diha sa Ecclesiastes kapitulo 12, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Dili kay hinumduman nimo ang imong magbubuhat kung magkasakit na. Tuan na sa ospital. Ayaw hinumdumi ang imong magbubuhat kung di nakakabuhat. Hinumdumi ang Dios samtang napakahay trabaho, mamalandong ka, kining akong trabaho, gikan sa Ginoo. Unya sa panahon nga mag-income o kung sweldo ko, nakoy simba-simba. Kuan pod paminaw pod sa imong konsensya. Lupig pa ka sa safeguard ana, may pay safeguard kay napay konsensya. Napas bitoy. Kabantay mo anang mga commercial sa mga produkto like Safeguard, like sa Joy. Moingon dayon nga, ako ang imong konsensya. Paminaw sad sa imong konsensya. Sa Espiritu Santo nga naa nimo. Hinumdumi. Ayaw gyud ni kalimti ha. Kanang imong mga nasayran. Unsa may imong nasayran diha kang Kristo? Kanang giukihan ra ka makasala ka, dili man na mensahe sa Dios. Ang mensahe ni Jesus magmahingpit ka. Ang mensahe sa Dios magbalaan ta. Magkinabuhitang mataro. Mo nay mensahe sa Dios. Mo nay dapat atong masayran og dili dapat nato kalimtan. Diha sa mga mensahe sa Dios, hinumdumi dunasay ipabuhat. Og sa dihang dunasay gipabuhat, duna gyud say saad. Kay sa ako nang gikaingon, walay ipabuhat sa Dios nga walay ganti, walay saad. Unsa may buhat ipabuhat sa Dios dinhi kanang atong nasayran sa bersikulo 28 kapitulo 8 sa Roma. Akong basahon para makit-an nato ang unsa may ipabuhat sa Dios ug unsa may iyang saad. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Wow. Dunay gibuhat ang Dios ug ang iyang gibuhat kaayuhan ang resulta. Dili kalautan, dili katalagman, dili kalaglagan, sa daling istorya dili tunglo. Panalangin. Kaayuhan. Ug ang gibuhat sa Dios nga kaayuhan ang makasinati niini kadto lamang tinuod nga nahigugma kaniya.
Ah. Matod pa diri pastor, okay ra ba mag-speak in tongues daan anha magsugod worship unya kinanta kinahanglan daw i-memorize? O din ay teaching sa Biblia. Brother Noli Prak Saniko, palihog basaha ang tibuok kapitulo 14 sa unang Korinto. Kanang kapitulo 14 sa unang Korinto. Kay usahay manggod kining pagtudlo sa uban, wala na sa Biblia. Nagtudlo na lang sila sa paagi sa ilang karatula. Nabantay mo na mga karatula nga maog yun na ilahang kung pagkaon pa mo na ilang resipe. Di yun na sila kahimog ampo kung wala sila yaw-yawon. Daan na biya gyud kong nagpahinumdum ninyo. Ang akong ginikanan na akong amahan na siya'y mga ampuan nga sakit, dili maayo. Pero yung tirahan og speaking tongues, maayo. Unsa man ay speaking tongues? Pagsulti nga dili masabtan. O niya, ngadto-ngadto nga nagtubo ko, orasyon man di ay. Mao di ay ng Kristohanon mi nga naay mga hapak. Ang uban, murag ni upgrade na ron, way hapak-hapak. Ang uban, tubig na pod. Magbantay lang kita. Magbantay ta. Padayon ako ha. Unsa may gibuhat sa Dios? Kaayuhan. O kining kaayuhan, gibuhat na ba ni sa Dios? Wala pa. It is a promise. Promise na siya. Nganong wala pa? Kay mag-agad man ni sa atong gugma. Dagahan kaayong mga panahon nga ato ning nabasa. Pero kining mao mensahe, grabe ka presko gikan gayud sa Ginoo. O kabalo ko nga kini alang nako, alang nimo, alang kanatong tanan. Ang Roma 8:28 dunay saad ang Dios. Butang nga dili nato ang ay kalimtan. Atong tipigan o atong hinumduman. Nga sa tanang dapit, sa tanang butang, sa tanang sitwasyon hinumdumi, ang Dios nagbuhat og kaayuhan. O kining kaayuhan nga gibuhat sa Dios ang makasinati ni ini. Kato lamang mga taong tinud-anay nga nahigugma niya. Itan-aon sa Dios ang ato ding kasing-kasing. Isa niya ipasinati ang kaayuhan. Wow. Kay dili man maayo mga kaigsuonan nga wa kay gibuhat unya gipanalanginan ka sa Dios. Wa kay simba-simba gipanalanginan ka sa Dios. Marag dili na siya hustisya. Nya hinumduman nato hustisya ang Dios ha. Unsay gibuhat nato ato nang anihon. Do na daytay giani nga wa nato buhata. Asa man kuno ta kakita ana? Asa man kuno ng bersikulo ha? Mao bitaw na niingon siya na sayod kita diha sa tanang butang, sa tanang sitwasyon, tanang butang, diha sa pamilya, sa imong kinabuhi, sa imong trabahoan. Nasayod kita diha sa tanang butang. Nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Kuti pasabot, mga igsoon, ang gitan-aw sa Dios ang kondisyon sa tong kasing-kasing. Kung makit-an ta sa Dios nga tinud-anay tang nahigugma niya, tanan niyang buhaton, kaayuhan ragyot natong tanan. Walay kadaot ni katalagman nga moabot ngadtos mga taong tinud-anay nga nahigugma kaniya. Og mismo si David nakabantay ni ini. Matod pa ni RCL Mutando, speak in tongues. Usa man ni ako ning tan-awon diri ha. Sa ako ang kuan. Ako aning tan-awon gyud magatang rasad ko sa inyo hang mga mensahe.
speak in tongues wala na nimo gituyo na mugula sa imong baba, espiritu ka na sa Ginoo. Espiritu kuno sa Ginoo. Basaha lagi ng unang Korinto. Usahay manggod kining ato amagong explanation mugawas na sa Biblia kanang uban mo explain about speaking tongues. Basahan ng buhat 2 gikan sa 1 hangtod sa 6 man siguro na. Unya og kanang diskusyon dias Biblia sa unang Korinto kapitulo 4 gikan sa 1 hangtod sa katapusang bersikulo. Pero mao lagi na kung magsulti tag speaking tongues nya kanatong gisultihan nag-emosyon na di gyud nakasabot. Di gyud nakasabot. Mas tipigan niya itong iyang nasabtan. Padayon ta mga igsuon. Si David nakabantay. Unsay nabantayan ni David? Salmo 91 versikulo 14. Ingon siya, ang Dios andam kanunay sa pagluwas ni adtong nahigugma kaniya. Kisay luwason sa Dios, kinsay buhatan og kaayuhan sa Dios atong mga taong nahigugma sa Dios. Mao bitaw nang ang pinakadakong sugo ug pinakaimportanteng sugo una sa tanan, higugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong kusog, sa tibok mong kinabuhi. Kasing-kasing, kalag, kusog, hunauna. Okay. Pangutana, ato ba nang na-apply? Atong kusog nagamit ba sa kahimayaan sa Dios? Atong kasing-kasing nagtipig ba sa mga mensahe sa Dios? Atong hunahuna naghuna-una ba sa mga saad sa Dios? Atong kalag wala ba nimo gamit og emosyon, espiritu ba? Sa bunga ba sa espiritu ang gigamit sa tong kalag? Unsa ba nang bunga sa espiritu? Gugma. Ang gugma mapailubon, mulahutay, mutuo, mulaom gayod ang gugma. Sa unang Korinto kapitulo 13, 4 hangtod sa 7, kinaiya sa gugma, memorisa aron dili ka mailad sa mga pulong punggugma. Okay, padayon ta sa Roma 8:28. Giklaro gyud diha, ayaw gyud ni kalimti ha. Ang kaayuhan nga giandam sa Dios ihatag lamang na sa Dios ngadtos mga taong nahigugma sa Dios. Kay hustisya ang Dios. Unsay imong gibuhat, buhatan ka usab. Unsay imong gitanom, mao na imong anihon. Kung nagtanom ka og mga maayo, wala may laing maayo nga imuhang itanom, pamaagis Ginoo. Kay kung pamaagis Ginoo ang imong gitanom, dili lagi ka iwit o dili ka ulahis panalangin. Hinumdumi, dili makalabaw ang kakugi kaysa panalangin sa Dios. Matud pa ni Maribek Victor, pwede mangutana unsad inyong doktrina, pastor? Kung unsay doktrina sa Biblia, Sister Maribek, mao nay akong doktrina. Kung unsay doktrina sa Biblia, mao nay akong doktrina. Wa ko'y doktrina ang ako Kung mangutana kag unsay akong doktrina, unsay doktrina sa Biblia, maunay akong doktrina. Kay nahimo kong Kristiyanon, dili sa akong pamaagi, kun dili sa Biblia. Now, padayon ta mga kaigsuonan, ni adtong ang kaayuhan nga giandam sa Dios, giandam lamang niya ni adtong mga taong nahigugma sa Dios, katong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Unya naapag yun diri ha, 29. Katong gipili ng daan sa Dios, gilain na niya aron mahisama sa iyang anak. Wow, mahisama sa iyang anak. Kanang mainampuon,
kanunay ang kadasig sa pagwali, maumanay kinaiya ni Kristo. Maubitan ang kinaiya ni Kristo kung ato nang mabatunan. Wow. Sa buluhaton, ikaw kanunay ang kugihan. Panguntan na, kugihan kas buluhaton sa Ginoo, or tapulan. Kanang kugihan, bisan na akas abroad, nanarbaho ka, na makas negosyo, na makas Pilipinas, nanarbaho ka. Kanang kugihan sa buluhaton, concern kas buluhaton. Mangumusta kas mga buluhaton sa imong simbahan, mangumusta kas buluhaton sa mga magwawali, unsa may pwedeng ikatabang pastor. Maunay mga tao nga kugihan sa buluhaton sa Dios. Kay maumanay tinuod nga anak sa Dios. Maumanay gipakita ni Jesus. Unya maunay giingon nga kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kabangulangan sa daghang mga igsuon. So, diha gipasod ang pulong pinili. Gipili ba ka sa Dios? Kung gipili ka sa Dios, unsa may imuhang kana bitaw kung gipili ka sa Dios, unsa may imuhang prueba nga gipili ka sa Dios? Unsa may imong response sa pulong nga gipili ka sa Dios? Kanang wa ka maning kamot kay gipili ka sa Dios. Kanang wala kay gihimo kay gipili ka sa Dios. Kanang puro ra gyud pagtuo kay gipili ka sa Dios. Kabalo mo mga igsuon sa Biblia, di na kulang. Hingpit gyud ang Biblia biya. Di gyud kulang ang Biblia. Hingpit. Tanang pangutana nato tubag ana na agos Biblia. Tinuod na. Kanang moingon ko nga unsay dapat buhaton, ingon nga makapamatuod tang gipili ta sa Dios. Ang libro ni ni Pedro. Ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 10-11. Dunay advice ang Dios diha alang sa mga moingon nga gipili. Kung gipili ka sa Dios, sa mga ako nga mi deklara sa kinabuhi sa kalibutan nga gipili ko sa Dios. Dapat barugan nato nga gipili ta sa Dios. Kay mismo si Jesus miingon diha sa Juan 15:16, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Unya kinahanglan ato nang angkunon, ato nang barugan. Unsa may angay natong i-respond nga kita gipili sa Dios. Pasagdan lang nato. Moingon ra ta nga nga no bitang gipili ko. Giing nang dili ko pilion gyud. Mao ba nay tinuod nga gipili sa Dios? Dili. Tan-awo nato ang tinuod nga mga gipili. Ikaduhang Pedro 1:10-11. Busa mga igsoon paning kamuti gayod nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Dios, kon buhaton ninyo kini dili gid kamo mapukan. Og niining paagiha hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gigharian sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Kristo. Klaro kay na diha mga igsoon. Na usa may atong paningkamutan ingon nga kita pinili. Kay kung miingon ang Biblia, paningkamutin ninyo na asay ipabuhat na aday ipabuhat na wala day ipabuhat ang Dios kung miingon siyang paningkamuti. Kung miingon gani ang Dios, ang minsay sa Dios nas Biblia, paningkamuti ninyo nga kapamatud-an ninyo nga ipakita ninyo nga naamoy prueba nga pinili mo sa Dios ug kun inyo nang buhaton saad sa Dios nga di gyud mo mapukan. Ikaduhang saad pasudlon mo ug tagaan mo katungod nga makasulod sa kinabuhing way katapusan pagkanindutas mensahe sa Ginoo. Nya unsa may angay natong buhaton? Asa man ta dapit maning kamot? Bersikulo 5. Tan-aw na to bersikulo 5. Busa tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan.
Nya natay maing pamatasan. Naakay maing pamatasan sa imong pastor. Naakay maing pamatasan sa mga taong nagtudlo nimo. Kung naakay maing pamatasan, congratulations, panalanginan ka ni Lord. Kay ngano man, ang tao nga maayog pamatasan, naagyo na say kahibalo. Ang taong dunay kahibalo, makapugong yun na siya. Ang taong makapugong, Diyos nun yun na siya. Ang Diyos nun, na tao, doon na naiinigsuon nga pagmahal. Og naagan inigsuon nga pagmahal, muhari yun ang gugma. Og ang gugma, maunay giingon ni Hesus, dakong suko. Wow. Kabalo ba mga kaigsuonan? Unsaon na to pagproyba? Kanang yun pinag-importante. Nga doon na tayo gugma sa Dios. Kay ang sugo, ang saad sa Dios nga ang kaayuhan nga iyang gibuhat, ihatag gyud niya ngadtos mga nahigugma niya. Kinahanglan ka ng gugma nato sa Dios, kita mismo ang makasaksi, kita mismo ang makakita, kita mismo ang nakamatikod nga naagi tay gugma sa Dios. Kabalo ba mo? Ang tinuod nga tao nga dunay gugma sa Dios, nagbuhat sa sugo sa Dios. Juan 14:15. Kung nahigugma kamo kanako, tumanin ninyo ang akong mga sugo. Mabitaw ng si Jesus, gikumpronta niya si Pedro. Pedro, gihigugma mo ba ako labaw aning mga butanga? O yes, Ginoo, si ati man na akong mga kanero. Pangutana, unsa may sugo sa Dios, anong gipili ka? Unsa may sugo sa Dios, anong gipili ka? Si Brother Pabstil Manuel kining Roma 9:11, pastor, unsa may buot ipasabot ini mahitungod aning pinili. Okay. Roma 9. Okay. Salamat kayo sa imuha nga pangutana dire. Salamat kayo, Brother Manuel. Matud pa kini si Arlene, maayong gabi, pastor. Alamat ko paminaw. Sa nila taman hangyo ko sa imo kanang maghatag gani kaunan bersikulo adyaw jad paspas para matik na ako sa ako notebook. Sige. Ako ra nang hinahinayon. Say matud pas uban kita braman po ng imong baba, pastor. Si Jocelyn, salamat, pastor. Salamat sa Dios sa pagpili nimo namo. Wow. Amen. Amen. Ito gyud nang i-claim, no? Rodel Delvel, good evening diha, maayong gabi isad. Roma 9, versikulo 11, Roma 9. Ang Roma 9, ang Dios ug ang pinili niyang katawhan. Okay, maunay kuan kanang konteksto or uluhan. Pag abot sa 11, ang 11 versikulo 10, dugang paniini gisamkon ni Rebecca ang kaluha nilang anak ni Isaac ug ang atong amahan. Isaac nga atong amahan. Okay, dili ang atong amahan. Nga atong amahan. 11 ug 12 nagkuyog ra ni. Kung lantaw nimo ang Bible, tan-aw nako ang mayong balita ha. Kay 11 ug 12 nagkuyog siya. Pero akong tan-awon sad ang ako ang in English nga Bible, pero ako ang tan-awon sad ako ang mayong balita Biblia. Pero maora gyud ni sa ako ang Biblia sad sa kuan kani akong gigamit nga apps. Roma 9:11, no? Ang Dios ug ang piniling katawhan. Okay, 11 maora gyapon. Akong tan-awon sa King James ang Roma kay gatubang man kog dako nga Bible gyud. King James ang ako ang gibasihan gyud kay mao man ni kuan gyud sa kuan nang naay mga discussion nga daghan siya nga daghan tang makuha nga pulong nga gikinahanglan natong masabtan. Roma 11, for the children not yet being born nor having done any good or evil. Okay,
kuan siya murag separate siya, no? Separate siya sa King James version. Sa mayong balita gisagol siya, pero doon na siya close reference sa Genesis 25:23. Para atong masabtan mao ginay angay natong unahon ang pagtuki kung asa o paraasa o kanusa. Sa wala pa gani mahimugso ang mga bata, giingna na sa Dios si Rebecca mag-alagad sa manghod ang magulang niining panahon na wala pa makabuhat ang mga bata og bisan unsang maayo o dautan nga angay kapasikaran sa pagpili. Apan tumanon sa Dios ang ihang katuyuan sa pagpili, dili pinasikat sa buhat kundi pinaagi sa ihang pagtawag. Okay. Kanisya magisgot mangguta og pagpili sa Dios, daghan siyang kahimtang. Kung moingon tang daghang kahimtang, daghan og pamaagi. Daghan nga mga rason o hinungdan nganong gipili. Now sa laing bahin, kini nga mao nga istorya sa Roma 9 versikulo 11, kahimtang ni nga gipakita sa Dios sa iyang pagpili sa mga anak ni Rebecca nga mga anak ni Isaac. Lahi sa kahimtang sa pagpili sa Dios nato diha kang Kristo. Kay gipili ta sa Dios pinaagi sa katuyuan nga maaalagaran nato ang Dios. O naniingon ang Dios mga kaigsuonan, amiingon si Jesus sa Juan 15 Juan 15:16. Dili ako ang nagpili, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Aron kamo manglakaw. Kaning 9:11 dili ni siya pwede natong gamiton nga ang atong pagkapinili wala na lang gyoy nato ang atong pagkapinili dili na lang nato pangitaon ang pagpaningkamot. Kay unsay mahitabo sa maragyapon sa panahon ni Rebecca og ni Esau og ni Jacob nga gipadayag na daan sa Dios unsay kahimtang nganong gipili nganong manganak si Rebecca. Gipadayag na sa Dios ang mahitabo, gipadayag na sa Dios ang kahimtang. Now, sa pagpili sa Dios sa atong kinabuhi, unsa may iyang gipadayag? Unsa may gipakita nga posibleng mahitabo sa iyang pagpili nato? Kabalo ba mo mga igsuon? Ang kahimtang nga gipakita sa Dios sa iyang pagpili nato. Hinumdumiha, gipili ta sa Dios dili pinasikat sa balaod. Gipili ta sa Dios diha kang Kristo Jesus. Unsa may mga pagtulon ano pamaagi ni Hesukristo? Unsa may gipakita ni Hesukristo ug sa balang espiritu nga maoy naghatod og mga minsay sa mga apostoles nga nagsulat ini maong libro. Lahi ang pagpili sa Dios nato diha kang Kristo kaysa pagpili sa Dios sa mga anak ni Rebecca nga dili na mistil pang usa nay giingon dinhi kapasikaran. Usa giingon dinhi mag-alagad sa manghod ang magulang ni ining panahona wala pa makabuhat ang mga bata og bisan unsang maayo o dautan nga angay kapasikaran sa pagpili. Kana bitang kanang wala magpili ang Dios og ining bataa kay maayo ni kaning bataa dautan ni dili niya pilion. Ikaw ug ako, yes, diha kang Kristo gipili ta, pero sa atong pagkapinili ang gitinguha sa Dios diha sa Biblia kinahanglan atong pamatud-an nga pinili gyud ta sa Dios diha kang Kristo.
Ang kuya mo manggod ani, kung ang atong pagsabot kanang mubuhat tag dautan, hawa na'y problema kay pinili na tadaan. Wala na'y problema basta kay pinili ta. Luwas gyapon ta. Dili man na maoy gipamulong diha sa Biblia. Ang gipamulong diha aron makasulod ka sa wala na'y katapusang gingharian, imo mang pamatud-an. Dili man sama sa kahimtang sa pagpili sa Dios sa duha ka mga anak ni Rebecca nga bisag wa pa sila'y nahimo maayo man og dautan, gipili na sila nga ang manghod maunay alagaran sa magulang ug ang magulang mualagad na sa manghod. Dili sa ingon nga doon na sila'y nahimong maayo. Lahi to nga sitwasyon. Ang sitwasyon nga ato karong tutukan ang rason nga nung gipili ta sa Dios. Dili aron mo alagad sa usag-usa ang manghod, mo alagad sa magulang, magulang mo alagad sa manghod. Lahi man. Kita gipili sa Dios, diha kang Kristo aron alagaran ang Dios. Diha sa pag-alagad nato sa Dios, uban na nato paningkamot. Uban na nato pag mabinantayon, pag maigmaton. Unsa gani angay natong paningkamutan, ang pagbuhat og maayo. Dili nato ipareha sa pagpili sa Dios sa mga anak ni Rebecca nga bisag wala pa nabuhat maayo og dili maayo. Giplili na sila daan kung kinsay mahimong ulipon o kinsay mahimong kanang serbisuhan. Kita dili pareho sa sitwasyon sa mga anak ni Rebecca. Gipili ta sa Dios diha kang Kristo aron mangalagad ta ug unsay may mensahe kinahanglan sa atong pagkapinili, atong pamatud-an. Mao man na gyud gisulat diha, pamatud-an nato, paningkamuti ninyo nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili. Kay pinaagi niini, tagaan tagkatungod. Unya ingon sa dili kamo mapukan ug tagaan kamo katungod sa pagsulod sa kingharian nga wa nay katapusan. Unsa may buhaton diha sa pagpaningkamot ug unsa may kanang yung paningkamuti do na sa ipabuhat, unsa may angay natong buhaton, pagbuhat og maayo. Mao bitaw nang niingon si Pablo sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 8, 9 ug 10. Ang rason nga nung giluwas ta, dili tungod kay doon natay maayong buhat, giluwas na ta sa atong maayong buhat, giluwas ta ni Kristo. No, programa na sa Dios. Programa na sa Dios sa iyang pagluwas nato gikan sa sala. Okay, mangutana ko. Doon na ba'y maayong nabuhat ang mga Israelita nga nung giluwas sila sa Dios pinagi kang Moses? Giluwas sila sa Dios pinagi kang Moses gikan sa gahom sa Egypto. Nakabato na sila kagawasan. Ug sa dihang nakabaton sila kagawasan, dapat ila unta tong gipamatud-an nga gitagaan sila kagawasan. Tanan bang mga Israelita ning tuman sa mga sugo sa Dios? Wala. Ang mga taong wala motuman sa sugo sa Dios, nakaabot ba sila sa ilang gilauman nga mao ang saad sa Dios nga maong Kanaan? Wala. Gilamoy sila siyuta, nangamatay sila sa mga nangamatay sila sa mga malala, kanang ihalas nga mananap. Pero ang mga taong nagmatinud-anon sa pag-alagad sa Dios, nakasulod sila sa yutang saad. Ug mao kini ang panag-ingnan natong mga Kristohanon. Giluwas kita sa Dios pinaagi sa sakripisyo ni Jesus gikan ta sa sala. Mao hinungdan dili na ta magpakasala. Sa atong naangkon nga kaluwasan, hinumdumi sa atong gibasa dili pahingpit. Kinahanglan maningkamot ta. Kay ngano man do na pay hukmanan, katapusang hukmanan atong atubangon. Maunang
kinahanglan maminaw ta sa Dios. Maminaw ta sa mensahe sa Dios. Tipigan nato ang mga pamaagi sa Dios. Ikinabuhi nato ang mga mensahe sa Dios. Ang mga pulong sa Dios. Kinahanglan magmatinumanon ta sa Dios, dili sa atong kaugalingon. Kay kun magmatinumanon ta sa atong kaugalingon, dili gyud ta makapahimot sa Dios. Ug ang tawo nga dili makapahimot sa Dios, laglagon gayud sa Dios. Apan ang tawo nga makapahimot sa Dios, tawo nga naguna-una sa mga butang espirituhanon, ug sugo na nga angay natong tipigan og tumanon. Kung dili nato nabuhaton, mapakyastas paglaom ang bagong langit o bagong yuta, sirad-an. Pero kung makapahimot sa Dios, igsuon, tagaan tagkatungod sa pagsulod sa wala na'y katapusan nga gingharian. Ako nga balikon mga kaigsuonan ang utso. Anyway, kining noibe ato maning diskasyon gyapon, kining noibe. Okay, noibe ato maning diskasyon. Paingon man ta ana. Sa 28 ingon siya dinhi kadtong 29 kadtong pinili ng daan sa Dios gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daan nga mga magsuon. Busa gitawag sa Dios katong iya nang gilain, wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan ato ning diskason kining gugma sa Dios diha kang Kristo. Muhatag kog higayon og panahon sa inyong mga mensahe, akong tagaan og panahon. Sinida naro tumba kung kita gipili sa Dios, dapat atong buhaton ang mga gisugo sa Dios kanato. Tinuod yun na. Gipili gud ta. Aron dili mahimong saayang kawang. Lolita Amis. Yes, gipili ta sa Dios aron ta maghimo og matarong aron ta mga lagad niya. Ya, mga pangutana karon. Tinuod ba ang tanang tao sa kalibutan nga nagtuog Dios, nangalagad og Dios? Kung moingon tang nangalagad og Dios, tuas siya nagmatinud-anon sa Dios. Kung ang tao nga nagmatinud-anon sa Dios, ang gipakita ana tanang pamaagi sa Dios, mao iyang giampingan, mao iyang gisunod. Mao nay atong siguruhon. Tanan ba pamaagi sa Dios atong gisunod? Or igo ra natong gibasa og atong gipaminaw apan naatay kaugalingong pamaagi. Kadaghang kay mga simbahan karon nga nang lutaw sa kalibutan, dili pamaagi sa Dios ang gisunod. Pamaagi sa bautismo, kining paghisgot, speaking tongues, kanang pagkapuno sa balang espiritu, pertinaghanan ng mga pamaagi sa tao des kasimbahanan nga mapuno sa balang espiritu, lahi na. Tinag yung layo Atong alagaran ang Ginoo sa bugos natong ginabuhi uban sa pagtuman sa iyang mga sugo. Si Perly Idera, pastor, na igo jud ko sa imo gitagwali. Kay dugay na ko wala mo simba tungod kay masipok ko mubalik mo tigbabaw gyud ang kasibog. Ayaw na paundayon eh. Salamat pastor sa pulong sa Ginoo nga giwali nimo. Amen. Magbantay ta sa mga wali. Magbantay kita sa mga wali. Magbantay ta kay kung unsa gani atong nadunggan nga wali, maunay imong makatunan. Kung maunay imong makatunan, maunay imong barugan. Siguro nga dadon ka sa way katapusan. Nga kapahulayan. Dili kay kalaglagan. Aron makasiguro ka, tuni ang Biblia. Kung doon ay giwali, dapat nas Biblia. Dili kay komentaryo o opinion ra. Daghang kayo mga nagwali, opinion o komentaryo ra ang gipakat-on sa mga tao o mga kauban nila. Mao nang kita dinhi sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Kinahanglan na agitas Biblia. Si Charlie Tumaudos, dili tanan nagsunod pastor na apa sa buhat sa unod. Tinuod yun na. Giklaro na sa Biblia nga ang Kristohanon 50% maluwas, 50% malangit. Mateo 25 kanang napulo kadalaga.
Si Pabstel Manuel maulaw kuno siya mo balik og simba pastor. Nganong maulaw man? Ayaw kanang kaulaw dili na makatabang. Di gyud na makatabang kanang kaulaw, brother Pabstel Manuel. Si Mylene Tungkalan, amin, hallelujah, naigo jud ko pastor. Salamat sa kayo. Akong advice, Mylene, kung naigo ka karon, kung inani gyapon ang imong madunggan sunod semana, sunod bulan, sunod tuig, maigo gyapon, ang may tabuan na wa ka mausap. Wa ka mabago. Ngano wa ka mausap, wa ka mabago. Dili na pwede nga ipanumangil nimo sa Ginoo. Kay kitay giagat sa Ginoo, kitay gihulat sa Ginoo kung ato bang isulob ang bag-ong pagkatao. Kung naigo ka karon, siguruha nga sunod nga mga mensahe dili na ka maigo kay imo nang gikinabuhi ang kamatuoran. Katugon nako pastor, sige katulog na lang usa kay manamilit na lang pug ko. Okay, sa di pa ko manamilit mga igsuon, ako saning taganog pagtagad. Ang katong inyong mga gipang request nga gugmang maunongon, ugma na lang nako to kantahon. Kay nga ato ang oras diri alas 10. Alas 10:21 nangatulog ng uban. Okay, gampo na ta ha. Kinabuhing bag-o. Ako ni nga tagaan og pagtagad ay mag-ampo ta sa dili pa ko manamilit. Alas 10:20 na. Ato hinumduman ha. Kinahanglan na atay time management. Tinuod na pastor daghan. Okay, kasaning tagag panahon. Tinuod na pastor daghan karon nga magpagamit sa bulaton sa Ginoo pero daghan sa mga pulong sa Ginoo nga wala pa nila matuman. Alaganahan paunta ko maminaw nimo pastor gikan ni Sweetie mo nago. Sister Sweetie, ugma na lang ha para time management importante yun na makatulog ta. Ayaw kaulaw bro, ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Wow. Ampo ta, amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mao'y nag-uban kanamo sa amo ang pagpaminaw kanimo. Padayon ka nakigsulti kanamo through your Holy Spirit and through your word nga among nadunggan og nabati. Salamat Lord nga daghan kami nahinumduman og nasayran. Tabangi kami sa pagtipig ni ini aron kami dili ket kami mahimulag kanimo. Ipigi kami, kaksa kami kanunay, kuniti kami kanunay, kay wala may mahimo kuno wala ka. Amahan, tabangi kami sa among pagpaningkamot, pagpaninguha sa pagkinabuhi sa mga pulog pagsubay sa pamaagi. I declare blessing right now sa tanang matinud-anon ug katong dili matinud-anon. Salamat Ginoo nga imo taga kasing-kasing nga matinud-anon ug ang balang espiritu kanunay magatudlog magpahinumdum nga amo kayo mabuhat ang imong mga pamaagi. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Among ihalad, salig, surrender di kanimong tanan. Among kinabuhi di lamang kanimong tanan mga pagdaig, pagpasalamat, kadungganan in Jesus name. Amen. Salamat sa Ginoo kini inyong igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato ang programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Aniha ako Ginoo. Pagdaing mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka,
iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,